Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Pagtatabab! Ang auto ko ba ang narisunod ako? Biwanaw na! Tingnan niyo siya. Ala! Ikaw ang... Ako. Grip! Grip! Ah! Uy! Kunidiyo! Grip! Uy! Ikaw! Kinahanglang sakitan usab si Amalia. Ug ikaw ang maghatag og kasakit niya sa iyang pagkuba sa akong naong. Huwag tayo, Alibaba, ka masunog ka! Kung wa pa siya mabuang, dili unta ni mahitabo. Salbahe sa inahan mo. Busa ikaw ang mubayad ni ini. Unsa na yung magkikuha? Kupon ko usab ka ng naong mo. Aron labong sakitan ang imong inahan. Asido! Oh! Asido! Gubon ko ka ng naong mo! Ayaw! Ayaw, maluhay ka! Ayaw! Rolando! Niyak ka! Sakay na sa auto! Salbahis ka! Hilagtanon! Ops! Huwag mo liyo ka! Huwag mo liyo! May armas ka! Oh! Naagyod! Tunagyod! Huwag mo putugin eh kung hilabdan man mo sa mga magsumi! Sakay na sa motor, babae! Dali! Iring! Sakay na sa van! Ka makatago na ko hangtod sa hangtod, babae! Dili! Sunod na mo, Iring! Up! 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 Huwag mo liyo kayo ha! Huwag mo liyo yun! Kadaggar mo magkapateri ang basa! Ikasiyam mo yan mong maning ini! Ha, tabagi siya! Oy! Mayo! Mayo! Mayo kanyo bay! Mga tao, Pinulay na rin! Mga kawal sila bay! balik mo sa sakiran! Dali! Oh! Ano lagan mo? Ha? Balik mo dali! Balik mo! Di ba sundari? Nasugyan na gon! Di ba sundari? Ihorog na sa pamusin na akong pusil! Kung kayo nang magamit! Balik mo dali! Balik mo! Oh! Ha? Gagang pa! Hoy! Ipatimbang yung sakyanan, oy! Kay mamatay mo sa tayana! Hoy! Dili! Huwag sila tinoon nga, bad boy! Dili mo! Mamiya ka dili! Dili mo! Ako na yato sa inyo, oy! Wabi mo makadrama, ha! Ayaw mo pa kayo punos! Ganun may abot pa ka dito? Iwa magisundan no? Ayaw paglangas niya! Iwanong una ni motor ni mo! Iwanong! Salamat nga gisundan mi nimo ha. Dili ikaw ang akong gisundan. Kung dili si Erning. Ayaw na lang gud pag-deny gud. Ako'y imong gisundan oy. Nabalaka ka nga makidnap na gyud ko. Ganun nagtuo magyud ka nga importante ka nako. Si Erning ang akong gisundan. Kinagdaa siyag armas nga dili siya kamao mo gamit. Sakit sa nimong manulti oy. Oh, ngano di ay? Nagtuo ka na gyud ay nga naguna-una ko nimo permi? Kay wadi ay. Wa! Oh! Oh! Makauna-una ko nimo usahay kay sukad karon pa ko makasugat og babae nga grabe ka sa mukan. Sige na. Soda sa inyong resort. Doon naman lang na. Sunod na ako. Kay bodyguard ta ka. Si bodyguard. Mas maayo kang mabantay na ako kay kang Erning. Busa, kamong duha na ang akong bodyguard karon. Siya ang driver o ikaw ang bodyguard. Ayaw ka bala ka. Magdawat kag dakong sweldo, ha? Dako. Muuban lang sa kanako kung may lakaw ko. So, maatiman gihapon nimo ang imong resort. Hoy! Hoy! Kung mabalibad ko, usa may mahimo nimo. Oh, magkonsensya
Tapos lini nga makatigong kag kwarta nga imo gyud samtang niya pa ko sa Pilipinas. Pupuot magining bayan na da. Mamugos magid nga ako'y mabantay niya. Bay! Fernando! Salamat ka. May abot yung ganito ba ya? Salamat tayo kayo. Mao na to resulta sa imong katribido buhanga ka. Oh. Nganong midawat mo gyud kay ini trabaho ah? Bay, sakay lang gud sa dagas panahon gud. Wala na nga tako ni kwarta. Kay hapon na nga itong amo. Kwarta. Huh. Hibaw ba akong hinay ang kita sa inyong resort nun, bay? Pusa, famous lang tani. Dawat na lang nga, bodyguard ka ni Mama Tsumi. Nah, Tay, bay, nagduda naman ko nimo. Sa? Nagduda sa unsa? Nga tinuod ang gisulti ni Ma'am Natsumi. Katong nahubog siya. Ang hain ba ito ba? Katong mingon siya ba? Nga maong dili ka gustong moduol niya. Kay mahadlok kang ma-in love ni Ma'am Natsumi. Unahuna na ninyo eh. Aw, kung balibad kining kwarta ha, mao na gini ako tuhuan. Oh, sige na, sige na. Ing na tong hapon. Nga okay na ko mag-bodyguard niya. Usa? Tinood ka ba ya? Wala ta saya? Wa na lagi. Wa na. Total, mamauli bitaw na sila sa Japan. Arte kining tawhana da. Arte cute. Arte. Hello, Ma'am Natsumi. Oh. Unsa na may nahitabo sa miatang nato? Kasi bata sila, ma'am. Di ko makatuo sa dagan sa utok sa ig-agaw ni mama. Katong tumboy. Gusto ko niya sa bligag asido sa naong. Ma'am, murag di man maayog kaliwat ang imong inahan, ma'am. Ha? Ay, sorry. Sorry, ma'am. Sorry. Kinahanglan imo ning i-report sa mga pulis. Ah, Rolando? Bay Orlando. Nakailagyo ka ato mga tawana. Labi na ang nanguho nila. Namaho ang imong parente. Kinahanglan ma-report nimo sila sa mga pulis. Dili na kinahanglan. O ganun di man. Nagdumot nimo ang tumboy nga igagaw ni mama nimo. Bunga lang ni siya siyang kasuko ni mama. Ubot mo ba ipasabot? Nga pasayloon lang nimo sila? Oh, Sago ng utuka. utok og kasing-kasing nga mapasayloon. Dili ko pareha sa uban diha nga magtinil og pagdumot sa kasing-kasing. Resulta, ang mga tawo nga wa makasa nila, mapagan pa sa ilang kayubos sa kaliputan. Kung manulti ka, mura magagkinsa. Agawon ko nimo, ayaw kalimot. Bodyguard ta ka. Bye. Ayun lang pagtubag di, Bay Orlando. Ni ang inyong kita karong adlaw. Uy! Bayad na yun! Bugera. Ops! Kinahanglang pagalilion ko nimo dinhi ha. Kay sulngon unya ko sa ig-agaw ni mama. Taas gyud og karbo tawhana da. Ako na yung mga yug pasaylo para ni mama. Nya, salamat ining among sildo. Niasab ang bayad sa imong mga tawo nga mubugal-bugal unta nato. Ayaw na sila paanhi kay mabuking ta. Di lagi, ma'am. Sige, ma'am. Maginawa na kong glaw, mama. Mubalik lang niya may dinhi, ma'am. Araw muli ni mo. Da. Nahimo na kita kang bodyguard, Rolando. Unsa? May miatang gyud sa anak ni Amalia. O, tiyo. Mao ka na. O kang nagdumot nga igagaw sa iyang inahan. Ang miatang nila. Gani, sa bliga na mag-iuntag asido ang naon ni Natsumi. May nalang abdan nimo. Gamay na lang yung kuwang, tiyo. Masabliga na gid siya. Unya, usay gibuhat ni Natsume. Wa ba siya mukiha? Wa masad niya i-report sa pulis. Gusto gid tingali siya magubang yang naong. Lahi gyud siya sa iyang inahan. Salamat kay Bay, ha. Nga gidawat nimo ang atong sweldo adlaw.
isip driver o bodyguard. Ang ako man ang giyaguan. Hello guys! Good evening! Kunbawa! Moy, nagluto ko kari-kari. Gidadaan ta mo aron doon na mo'y sumsuman. Di man na nga isumsuman ang kare-kare. Madani, oy. Ay, mao ba? Rolando, bago ba kag shorts? Angayan ko. Anong kami may pangutan-on mo? Ako'y pugutan na, Carlin. Kay tubagon ta ka. Ikaw, Erning, angayan ka sa akong bagong shorts. Mura na kag sima doon na ini. Husto jud ka. Mura na kag si Maduna Buang. Kasakit sa namang komentaryo, oy. Ang ganahan man kay mapakigol nga daghan man kay nag 5 pesos og utan ka munggay imong paa. Imong bitiis, be. Sabi di, ay, pantalong kang Erning nga ka. Madato gani ko. Magpausab yun ko sa kong naong ba? Kopyahon na kong naong ni Christine Hermosa. Na! Mahurot lang imong kwarta gidasto na, Carlin. Di gina niyo makupya. Mas may pag sikiray imong kupyahon kay gamay ra kag gastos imong naong. Sabi di, ay! No. Nawayon sa gada. Good evening. Uy, Oy, ma'am. Kompleto na kita. Pares-pares kita ini, ma'am. Dali, ma'am. Nasaagi ka, ma'am. Ako na lang miduol sa akong bodyguard aron mabantayan ko. bodyguard? Kisa may ibang bodyguard, ma'am. Kanang imong tapat. Unsa man ka? Nanangin ba kasi mong bana nga muan ni ka dinhi o wa? Nanangit. Ug okay ra ni Ichiro nga ani ko makatog. Aron mabantayan ko ninyo. Kay duna siya'y meeting. Di ka pwedeng matuog dinhi. Dali dire. Aray! Uy! Rolando, asa Teka. mo di mo dada? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!